sumpay sa Ebanghelyo kagahapong adlawng Huwebes o karon Biyernes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Din atong masabtan ang mga pabilin-bilin nga mga pulong sa atong Ginoo, murag kung imong tanaw murag sequential, pero actually gipamulong ng daan sa atong Ginoo sa wala pa manghitabo ang tanan. Matod pa niya ni aging adlaw, inig kahitabo nining tanan, masayod kamo sa kamatuuran sa akong gipadayag ng daan diha kaninyo. Masayod ng daan sa Hesus sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, sahay sa tawhanon natong paghukom, tingali mo yun kita nga man gyud nga sudlan pa manimo, no? Nga hibaw man ka nga mag-antos ka diha dapita, hibaw man ka nga mamatay ka dihang dapita, no? Tingali something mga bisyo something bad ang sudlan sa tao, makaingon gyud kita sa atong tawhanon nga paghukom, crazy, no? Pagkabuang-buang gayud sa tao nga kahibaw naman siya nga kaalautan kana, no? Kadaot ang mahitabo, no? Ana nga this past few days doon ay mga hisgutanan nga gihisgutan dinhi sa atong palibot. Ang uban tingali wa mahibaw nga doon ay tukuron nga dako nga planta, no? Using liquefied natural gas ang presentation during dapita. The other day unta maghimo na og public scoping dinhi sa dihang dapita sa shipyard, no? Sakop na sa barangay poblasyon ngadto na diretso didto sa barangay Luok, no? Na unsa kini nga hisgutanan, makaayo makatabang bani sa katawhan og sa kinatibuk ang hisgutanan sa atong environment, no? Unsay katabang niini, no? Mautong the other day unta himuon dinhi sa alis na integrated school ang public scoping, wa madayon tungod kay naanay daan mga violations sa pagsugod pa lang daan, wala gihimo ang consultations sa 600 megawatt power plant, no? Using liquefied natural gas ang sa presentation, pero ang pangutana nasabtan ba nato asa kinigikan, no? Asa silag supply niya ang epekto niini sa neighborhood, sa mga panimalay, sa mga tao nga nagpuyo duol sa maong planta, o sa kinatibuk ang hisgutanan unsa ang impact niini tanan sa atong environment, no? Sa atong kalikasan. Wa mapadayon tungod kay daghan na daan mga violation, daghan sa mga katawhan dinhi wa mahibaw na dapat unta before anything else public scoping na anay daan mga consultations nga ginahimo, no? Unsa o asa man kini mo padulong, no? Una nga sa hisgutanan sa tawhanon, and if especially, no, doon na mga previous mga studies doon na hibaw-an kung makahibaw na ta nga ang epekto niini, ang consequence niini dili gayon makaayo sa tao, dili gayon makaayo sa atong tawhanon nga relasyon o sa atong panimuyo o sa atong kalikasan, no? Usahay mo ingon ta crazy, why should you go there, no? Nganong ipadayon pamana nimo kung dili makaayo, dili makatabang kanimo, o dili makaayo, dili makatabang sa kinatibuk ang pagpuyo sa katawhan o sa kinaiyahan, no? But sometimes there are things nga kahibaw ta unsay nagapaabot sa unahan, but this is something because we do it out of love, no? Anang sama sa gamit ni Jesus nga panigingnan sa usa ka babayi nga hapit na manganak, kanang
Hibaw man sila, kadaghanan mga kababainan, dili lalim magbuntis, no? Kung magbuntis out of something nga ginahimo nga ingon nato o walay pagpangandam or for whatever reasons, no? Dili maayo, no? Sa both sa babae o sa impact niini sa pamilya. Pero dili lalim, on the other hand, magbuntis nga gipangandaman bisan kung dili lalim kini nga kahimtang adunay igo-igo nga pagpangandam, no? Aside from the fact nga makadugang o makatabang usab sa paglambo sa katilingban, madugangan matud pa sa pagampo sa prepasyo sa kaminyoon, aron madugangan ang simbahan, nindot kini nga mga butang usa ka bililhong gasa sa Dios alang sa tao, alang sa pamilya, alang sa katilingban. Munang dili igsapayan bisan unsa pa man nga mga kalisdanan o mga pag-antos, no? And other things, other examples we can see sa mga pag-antos, sakripisyo sa mga ginikanan, sa pagtuon o sa uban pa nga mga buhat diha sa mission to evangelize, no? Bisan hibaw ta nga dili lalim, no? Maadto ka when I was assigned to the mission in Brazil. Dunay uban mga parente, mga suod na ko yun, nganong maadto pa mangyud ka dito? Maglisod-lisod sa imong kaugalingon, na? Dili lalim ang pagkat-on sa kultura, dili lalim ang pagkat-on sa lingwahe, dili lalim ang pagpuyo sa mga tao nga wa ka kasinati. Nganong tuyuan mo man na maayo man dinhi, no? Dunay uban moingon ako ni ana, no? Dunay uban pod, you go, that is your mission. You go. You are a missionary, no? Pero dili pareho ang panglantaw, no? Mga panglantaw. So sige lang. No, nang gingon nga pag-antos mga kasakitan o bisan kung nagkahulugan og kamatayon, if we are doing it because this is the will of God, o kini makatabang, makadugang diha sa makanunayong pagsangyaw sa mayong balita, makatabang sa makanunayon nga pagmugna sa gingharian sa Dios nining kalibutan, diliig sapayan ang tanan bisan pang nagkahulugan sa kinabuhi nga iula alang sa uban. Inigabot sa takna, inigabot sa panahon, matagamtaman ra gihapon sa tao kalipay nga walay ikagsama sa kalipay nga ikahatag nini nga kalibutan. Katapusang pahimangno sa atong Ginoo halang sa tanan nga naningkamot diha sa pagtuman sa iyang kabubuton, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kay kamo nagubuhat man dili sa inyong kaugalingong kabubuton, dili ka alang sa inyong kaugalingong kaayuhan, kundili sa akong ngalan. Bulahan sila nga naningkamot, nagtampo alang sa makanunayong pagsangyaw sa mayong balita, makanunayong pagtukod sa gingharian sa Dios niining kalibutan. Hinaut pa. Palihog manindo. Karon magampo kita sa atong langitong Amahan, samtang magpaabot kita nga malaumon nga iyang dunggo ng atong mga pagampo, ug moingon kita sa matag pagampo, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa katawhan sa Dios, nga ang tanan magpadayon sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagkabingkil nga kanasuran, nga makakat-o na sila sa pagigugma sa usag-usa ug mag-amping sa kalinaw. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanato nga magmatngon kita kanunay sa sala
ug mubangon diha sa atong pagkahisukamod. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong mga nanginahanglan nga makadawat na sila sa mga grasya nga gikan sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo ug Joel Chevalier Pari nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga makadangat na sila sa kabanhawan uban ni Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios sa kaalam o grasya, ipadangat na kanamo ang imong mga grasya, aron mutubo kami sa kaalam ug magpuyo sa kasantos. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.